toilet, babae lalaki kauban. Yung lalaki mo talikod lang, babae mo sa kwarto. Sakay na mi og one barge padung sa Tangub. Nagkuhan nilang kag iligan sakay kag barge niya. Bali mo labang lang mga 30 minutes ang labang. Ako lang i-video niya kung asa mi mohunong para makakita ko mo kung asa dapat mohunong from iligan sakay barge niya labang Laing Island. So balik lang ko niya. Mauni Tangub City. Timing po Sunday minabot mingaw kay tanan diri. Si Tangub City. Malit may pagkaon ari mi diri sa Mamitas Inasal. Muna nilang syudad diri, muna nilang city diri. So but still it's Sunday so mingaw ang lugar. Siguro mga weekdays siguro daghang tao direct since weekend. So mostly mga tao tuwag na sa church, tuwag na sa mga laaganan. Karon mo nilang syudad, mingaw gid kay diri ang Tangub. So nakaabot na gyud kog Tangub. Mamas Joy day. Naglibog ko sa ako pag start og istorya kay una na baguhan sa kus lugar, ikaduha mingaw gid siya, basin lang siguro Sunday lang or ambot ako kabaw pero mingaw gid siya. Nya mostly is motor, wa kay sakyanan. But this is the happy city. Gamay lang ilang lugar, pila ra gyud crossing nila dire oh, maura ni siya oh. Maura ni ilang lugar oh. Mura gid siya, ilang building nila katong dako nila na building, katong murag hotel nila. Mura siya kung nakita na so far na taas. Then mga ingani na dahil nilang building diri, dili kayo kasi lahang building, dili kayo kuan. As in nindot gid siya na city, mingaw siya na city. Tao diri mga smiley kayo. Ang mag-serve, ang magkuan, may sila mo serve diri. Then mostly sa transportation, mostly motor. Naisakyanan is multi-cab, mao man ay common sa Pilipinas multi-cab. Then unsa pa, greenery, grabe nilang greenery, mga tanom. Then ang ilang mga tindahan daghan makita diri na ma-put up pa nimo na other businesses. So siguro sa dugay-dugay niya na mo mag-stay diri. So nauna ko niya mi siguro kung sa mong ikuan diri, sa mong i-planong i-business diri or mga multi type na business, murag wapo i-put up diri na lugar. So balik na lang ko niya, maadto mig Hoyohoy, mag drone ko dito para makita ninyo katong ilahang kuan, ilang kanang murag viewing deck. So mag kuan ko dito, mag drone ko dito. So bye for now, balik ko niya. Hoyohoy, mo na siya gitawag og Hoyohoy Highland Resort. So nag-abot ninyo bayad sa entrance fee. Pila entrance fee, sir? Ha? 50 pesos per head. Tapos pirma diha. Dito lang sa sir pag ma'am sa lang kangalan sa po. So diha, pirma ka diha. Pwede ra ko sa pangalan. Excited. Dito pa ako sa Dubai, sige jud kog tan-aw aning Hoyohoy video gud kay ako gini siyang gi-appeal sa akong bucket list karon na makaari gyud kog Pilipinas, moari gyud ko visit jud ko diri sa Tangub. So mo ni karon nag-vlog ka. Oskoy TV siya. So nindot jud as in nature kay tanan. Saka diri hangin is fresh, dagang trees, pine trees. Makita nimo mura sa Bagyo. Pine trees araw. Si diri dong oh. Diri dong pangpang. Kay nagkog sibuyan mo. Ato tas katong ilang viewing deck day.
Ato ko mag-drone dito. Kalau na puti? Taray. Oh. Sirinpintina. Ano yung mga herbs, no? Ay Ternate dahil. Perfect. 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 Perfect.
Perfect. Perfect.